Hello akong mga amigo ug akong mga amiga. Karong adlaw atong susihon ang mga istorya kabahin sa Semana Santa o Pasko sa pagkabanhaw o Easter. Kini nga video taas. Aduna usab koy 5 kagagmayng version ni ining video. Ang istorya nagsugod sa katapusang panihapon ni Jesus uban sa iyang mga disipulo. Sa ikaduhang bahin, ang pagbudhi ni Judas ug si Jesus gidakop o gisentensyahan ni Poncio Pilato. Si Jesus gipatay sa Biyernes sa pagkabanhaw. Sa ikaapat nga bahin, si Jesus nabanhaw gikan sa mga patay ug sa katapusang bahin, siya mibalik sa langit human sa paghatag og sugo sa iyang mga tinun-an sa pagtudlo sa ebanghelyo ngadto sa tibuok kalibutan. Hinumdumi nga ang Easter ang pinakaimportanteng kasaulugan sa mga Kristiyano. Ang katapusang panihapon ni Jesus. Giayo ni Jesus ang mga masakiton o gipakaon ang mga gigutom. Gihigugman niya ang mga sinalikway o gitudluan ang tanan bahin saging harian sa Dios. Apan, ang mga lider sa relihiyon wala makagusto sa iyang pagtulunan ug nasina kaniya. Gidumtan nila pag-ayo si Jesus. Mao nga nakahawkom sila ipapatay siya. Ang mga saserdote mitanyag kang Judas ug katluan kabuok nga salapi kun siya mutabang nila sa pagdakop kang Jesus. Webes sa gabi karon, unya si Jesus ug ang iyang mga disipulo nagsaulog sa Paskwa. Si Jesus ug ang iyang 12 ka apostol anian ining dakong lawak nangaon sa pagkaon sa Paskwa. Samtang nangaon sila, si Jesus miingon nga masulubon. Usa ka ninyo magbudhi kanako. Natingala ang matag usa kanila. Ug mitubag, dili ako. Dili ko mobudhi kanimo Ginoo. Dili ako. Dili ako Ginoo, miingon si Judas. Tinuod ang akong giistorya, miingon si Jesus. Si Judas mibiya ug siya nakikita sa mga saserdote aron magtultol kanila kang Jesus. Ang pagkaon sa Paskwa nahuman na. Apan karon si Jesus misugod og laing espesyal nga pagkaon. Si Jesus mikuhag pan ug nagpasalamat sa Ginoo. Iyang gipikas-pikas kini, gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, hinumdumi ako sa dihang kamo mukaon niini. Kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Si Jesus gusto nga ang iyang mga sumusunod mahinumdum sa paagi nga gihatag ang iyang kinabuhi alang kanila. Busa,
iyang gisultihan sila sa pagsaulog ning espesyal nga pagkaon sa matag tuig. Unya, iyang gihatag kanila ang usa ka basong bino ug miingon, "Imna kini tungod kay kini nagkahulugan sa akong dugo nga igaula alang kaninyo. Kini mao ang akong dugo nga giula aron ang mga sala mapasaylo." Sa dihang nahuman na sila sa pagpangaon, si Jesus midasig sa iyang mga apostol nga magmalig-on sa pagtuo. Sa katapusan, sila miawit ug mga alawiton ngadto sa Dios ug unya mibiya. Milakaw sila ngadto sa tanaman sa Getsemani aron magampo. Mao kato ang unang bahin sa atong istorya sa Pasko sa pagkabanhaw. Mga higala, palihog paki-like ning video aron magpadayon ang YouTube sa pag-suggest ani nga video sa mga Bisaya viewers. Ang pagdakop kay Jesus. Human sila mangaon, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. "Karong gabi una, biyaan ninyo ako." "Dili ako," moingon si Pedro, nga maisugon. "Dili ko gayud ikaw biyaan, Jesus." Nanghupaw si Jesus. Sa dili pa mutuktugaok ang manok sa pagtimbaya sa kabuntagon, muingon ka sa makatulo nga wala ka makaila kanako. Miingon si Pedro, "Mamatay ako uban kanimo sa dili pa nako buhaton kana." Sa dihang miabot sila sa tanaman sa Getsemani, si Jesus mihangyo sa iyang mga disipulo sa pag-ampo uban kaniya. Ang mga disipulo gikapoy. Nangatulog sila. Nag-inusarang nag-ampo si Jesus sa amahan. Si Jesus nahibalo ngang iyang mga kaaway gusto nga siya mamatay. Nasayod usab siya nga ang iyang kamatayon maoy plano sa Dios alang kaniya. Siya nagampo, "Ipakita kanako ang laing dalan, kundili buhaton ko ang imong gipangayo." Sa kalit lang, usa ka kahayag misidlak. Adunay nisinggit ug ang tanan nahigmata. Ang mga lider sa relihiyon nagpadala og usa ka panon nga katawhan. Sila nasuko og miduol kang Jesus. Gihagkan ni Judas si Jesus aron ipakita kanila kung kinsa nga tawo ang dakpon. "Ako ang imong gipangita," miingon si Jesus. Sa dihang gisulti niya kini, sila nangatumba sa yuta. Mitindog sila unya gidakop nila si Jesus o gidala ngadto sa mga lider sa relihiyon. Kadaghanan sa mga tinun-an ni Jesus mikalagyo. Apan si Pedro misunod kay Jesus. Naghulat siya sa usa ka sawang aron tan-awon kung unsa ang mahitabo. "Dili ka ba kauban ni Jesus?" naay nangutana kang Pedro. Tungod sa kahadlok, si Pedro miingon, "Dili ko kauban ni Jesus, wala ko kailan niya."
Unya, duha pa ka tawo ang nangutana sa samang butang kay Pedro. Sayop ka mo, miingon si Pedro. Wala ko kaila ni Jesus. Gilimod ni Pedro si Jesus sa tulo ka higayon. Sa dihang nadungog niya ang pagtilaok sa manok, nahinumduman niya ang giingon ni Jesus ug siya mihilak sa mapait. Mga higala, palihog paki-like ning video aron magpadayon ang YouTube sa pag-suggest ani nga video sa mga Bisaya viewers. Si Jesus gipatay. Ang mga saserdote nagdala kang Jesus ngadto sa balay ni Anas. Ang panon wala mo istar dinhi og dugay. Unya ilang gidala si Jesus ngadto sa balay ni Caifas. Kinsa mao karon ang hataas nga saserdote. Dinhi ilang gihimo ang usa ka husay. Ang mga relihiyosong pangulo tanan nanulti. Si Jesus kinahanglang mamatay. Sa pagsidlak sa adlaw sa Biyernes sa buntag, ang mga saserdote nagdala kang Jesus sa ilang dakong tigumanang dapit, ang hawanan sa Sanhedrin. Dinhi sila nagsultihanay unsay ilang buhaton kaniya. Ilang gidala siya ngadto kang Pilato, ang magmamando sa distrito sa Judea. Ang mga lider sa relihiyon misulti sa gobernador nga si Pilato nga si Jesus gustong mahimong hari. Si Pilato nangutana kang Jesus. Tinuod ba nga ikaw gusto mahimong hari? Ako mao ang hari, mitubag si Jesus, apan dili ni ining kalibutana. Si Jesus walay sala, miingon si Pilato. Walay rason sa pagpatay kaniya, ako siyang buhian. Apan, ang panon sa katawhan naninggit. Patya siya! Patya siya! Patya siya! Busa, gipalatigo ni Pilato si Jesus sa iyang mga sundalo. Ilang gisuluban siya ug usa ka tunukon nga korona sa iyang ulo. Unya, ilang gibutang ang usa ka kahoy nga krus sa iyang likod ug gipaalsa. Gidala siya sa usa ka bungtod. Didto sa maong bungtod, gilansang sa mga sundalong Romano si Jesus sa krus. Iyang mga kamot ug iyang mga tiil. Unya, ila kining gipataas. Si Jesus nagbitay didto taliwala sa duha ka kriminal. Pagkaudto, mingit-ngit ang langit. Ang mga higala ni Jesus mihilak. Ang mga pangulo sa relihiyon nangutana ug miingon, "Kiluwas mo ang ubang mga tawo, nganong dili ka makaluwas sa imong kaugalingon?" Si Jesus mitubag, "Pasayloas sila amahan."
Sa dihang miabot na ang takna nga mamatay si Jesus, usa sa mga kriminal miingon ngadto kaniya, "Hinumdumi ako kung ikaw atuan na sa imong gingharian." Si Jesus mitubag, "Ako mosaad kanimo nga ikaw makauban kanako sa paraiso." Pagkahuman, iyang gipiyong ang iyang mga mata ug miingon, "Human na." Ug mao kadto ang pagkamatay ni Jesus. Usa sa mga sumusunod ni Jesus, usa ka tawo nga ginganlag Jose, nagbutang sa lawas ni Jesus sa usa ka bag-ong lubnganan. Giligid niya ang usa ka dako nga bato sa atubangan niini. Usa ka taas nga masulubon nga Biyernes ang nahuman. Mga higala, palihog kog like aning video aron magpadayon ang YouTube sa pag-recommend ning video sa mga kabisayaan. Si Jesus nabanhaw. Human si Jesus namatay, ang mga saserdote mihangyo kang Pilato nga bantayan ang lubong ni Jesus, aron ang iyang mga tinun-an dili makakawat sa iyang lawas. Nahinumdum sila nga si Jesus miingon nga siya mabanhaw human sa tulo ka adlaw, maong sila nagpadalag mga sundalong mubantay sa lubnganan. Apan, sayo kaayo sa ikatulong adlaw, human si Jesus namatay, usa ka manulunda sa kalit miabot ug nagtulod sa bato gikan sa lubnganan. Ang mga sundalo nahadlok kaayo, unya ilang gitan-aw ang lubnganan. Ang lawas wala na, unya sila nanagan. Domingo sa buntag. Dihay mga babayi nga miadto aron sa pagduaw o pagbutang og mga pahumot sa lawas ni Jesus. Pag-abot nila, natandog na ang bato. Wala na ang lawas ni Jesus. Sa kalit, duha ka manulunda sa masanagong sapot mipakita. Si Jesus nabanhaw, miingon sila. Lakaw ug suginli ang iyang mga disipulo. Ang mga babayi midagan paadto sa mga apostoles. Sa ilang makita sila, gistoryahan nila sa mga panghitabo ang mga disipulo. Ang mga disipulo dili gayud makatuo nga si Jesus nabuhi. Busa si Pedro ug Juan midagan ngadto sa lubong sa pagtan-aw niini mismo. Ang lubong walay sulod. Apan ang mga panapto ni Jesus lang ang ilang nakaplagan sa sulod sa lubnganan. Unsay nahitabo sa lawas ni Jesus? Mipauli sila nga naglibog. Sa ulahi, ang mga tinun-an nagtigom sa usa ka lawak. Naghisgot sila mahitungod sa nahitabo. Si Jesus mipakita gilayon sulod sa lawak. Bisan pa ang mga pultahan gisiraduhan. Nahadlok sila. Naghuna-huna sila nga siya usa ka kalag. Ayaw kabalaka, miingon si Jesus. Tan-awa ang akong mga kamot ug tiil. Ako kini, hikapa ako.
dili ka makahikap sa usa ka kalag. Ug ang mga multo dili usab mukaon, apan ako gibati og kagutom. Busa, ilang gipakaon si Jesus ug siya mikaon og isda. Unya siya mitudlo kanila. Ang kasulatan tin-aw miingon siya. Ang Mesiyas kinahanglan nga mag-antos og mamatay, ug unya mabanhaw gikan sa mga patay. Karon, isulti sa kalibutan kung unsa ang imong nakita. Ipahibalo sa tanan nga ang ilang mga sala mapasaylo kung sila mobalik sa Dios. Posible kini tungod sa akong nabuhat. Ug mao kato ang mga gipang-ingon ni Hesukristo. 8 kaadlaw sa ulahi, ang mga tinun-an nagkatingob na usab sa usa ka tinakpang lawak, ug sa kalit si Jesus mipakita na usab. Ug mao kadto ang istorya sa pagkabanhaw ni Jesus. Ayaw kalimot paki-like ning video aron magpadayon ang YouTube sa pag-recommend ani nga video sa tanang Kabisayaan. Si Jesus mibalik sa langit. Ang panahon karon miabot alang kang Jesus nga mobalik ngadto sa langit. Iyang gidala ang iyang mga disipulo ngadto sa tumoy sa usa ka bukid duol sa Jerusalem. Si Jesus nakapakita mismo sa iyang mga tinun-an sa 40 kaadlaw na karon. Busa sila nakapiho nga siya nabuhi na. Mauni ang akong gusto nga inyong buhaton, miingon si Jesus. Paghulat sa Jerusalem, hangtod nga madawat ninyo ang gisaad nga balaang espiritu. Ang balaang espiritu mao ang aktibong gahom sa Dios nga motabang sa iyang mga sumusunod sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Unya, isulti ang tanan bahin kanako. Lakaw gikan sa Jerusalem, sa Judea, sa Samaria ug unya sa ubang bahin sa kalibutan. Paghimo og daghang mga tinun-an, baptismohi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Itudlo kanila ang tanan nga imong nakatunan gikan kanako. Ako magauban kanimo kanunay. Sa katapusan, si Jesus miingon, "Kamo magwali bahin kanako ngadto sa kinalay-ang mga bahin sa yuta." Sa dihang nakasulti na siya niini, mikayab si Jesus sa langit. Mikayab siya hangtod nga nawala siya sa panganod. Ang iyang mga disipulo
nagbantay. Nagtindog sila didto, nagtutok sa langit. Duha ka lalaki nagsulob og puti mitungha. Sila misaysay. Si Jesus miadto sa langit. Mubalik siya sa samang pamaagi. Busa, ang mga tinun-an misunod kang Jesus ug miadto sila sa Jerusalem. Si Jesus miadto sa langit ug misugod sa pagmando sa iyang mga sumusunod sa yuta gikan didto. Mga higala, mao kadto ang istorya sa Pasko sa paggabanhaw ni Jesus. Daghang salamat kaayo sa suporta ninyo. Palihog kog share, like, ug subscribe sa akong channel aron magpadayon ang YouTube sa pag-recommend ning mga videos sa tanang Kabisayaan. Daghang salamat ug kita-kita ta sa sunod.